Pananglitan ba, niyangungo ka sa imong amo, kay ikaw as family driver, ang imuhang sweldo, tupo raman sa sweldo sa mga katabang sa panimay. Ningon kasi mong amo nga, "Boss, increase palihog ako sweldo, boss, kay ang akong sweldo nga family driver, parehas ra og sweldo sa kusinero. Mas labaw pa ganan akong sweldo ang yaya." Itubag ang amo, ay sige reklamo, buhi ka, kasambahay ka. Sakto ba ang amo? Ang tinuod, sa wa pagi amendar ang labor code, ang mga family driver ila sa balaod nga kasambahay, buhi, katabang sa panimay. Pero human ni epekto ang Domestic Workers Act o kining batas kasambahay under Section 4, Paragraph D, wa na naapil ang family driver nga kasambahay. Busa kamo mga family driver, entitled kamo sa mga benepisyo, sama sa mga minimum nga sweldo para sa mga regular nga trabahante.